Hello everyone. Brad, may kuanda hapon. Care Palir, long live the Brad. Praise God mga igsoon, wako mag-expect nga maka-live taron. No, o nahimo na ko tanan trabaho na okay naman. O napay usada nagpabugnaw ko kay maglawog tag-iro. Daghan tag binuhi diri. Salamat sa Ginoo kay gitagaan kog higayon igsoon taliwala sa kabisi, no? Sa our responsibility every day, gitagaan ta niya og higayon, no? Like this nga mamalandong sa iyang pulong. Abi ko di ko ka live karon, no? Nag-post bitaw ganina nga busy mo kay kugod, no? Actually akong asawa, naman siya okay na niya. Wala pa lang jud nako gituguti nga maglikulihok og maayo bitaw kay para complete healing jud ba nga totally maka-recover ba, no? Una nga galikulihok pa ko nindot man sad, galikulihok pa ko diri sa kusina. Tanan mga bulhaton diri igsoon. Mao na nga wala ko mag-expect nga makabakante taron. Pansalamat sa Ginoo kay gitagaan tag higayon igsoon. Nindot niya nga to ang topic karon labi na magtiayon nindot ni. Mayong buntag Pastor, mayong buntag watching from Kuwait, Adel Pellegrino, makapundag kaangay. Permente naman eh. Praise God. So ako sa i-share mga igsoon. Kamu sa direction nato ni share ni. Atong i-share ni kani nga live igsoon para sa kamayan sa Ginoo. Waman din ako na type ang kuan. Sige lang, later na lang. So ako ni share. I-share mga igsoon, and then don't forget to type at followers at highlights at everyone, or you can mention your friends and loved ones, especially mga marriage, mga couples, para ni exclusibo ni para nato mga couples, no? Mabungawang hapon, no? Isa may nakurat dia atong impeachment gahapon. Ay, ampo lang ato, ampo lang, no? Ang tanan, I know God is in complete control. O ang Ginoo mag-bless sa Pilipinas, no? Pwede na itugot og dili sa Ginoo. Bahala ng Ginoo mga igsoon. Kung itugot man niya, siya na po'y kuan na. Basta importante, abante ta. Para sa kamayan sa Ginoo mga igsoon, padayon ta. Padayon tag-ampos Pilipinas mga igsoon. Di lang ta mag-apila-pila ng mga issue-issue, no? Ato asad kay kita nga mga Kristiyanon, we are called to intercede the Philippines. Amen. Again, ako sa ni-share igsoon. Alright, and done sharing. Kumusta rin mo mga igsoon? Namos kong pagampo kanunay na. So, na may mga times nga dili ko ka-live mga igsoon pero wala ko masipyat sa pagampo ninyo before matulog o hinigmatas kadlaw, no? Nahamos kong prayer kanunay. Okay? Ako sa ning gamag caption mga igsoon na
ibutang na to atong YouTube channel ba sa caption ani nga live kay sa YouTube channel man gud mas dali ra didto makita ta. Mao na nga maayo nang maka-subscribe ito ko dong uban sa atong YouTube channel kay diretso naman mga video dito. Hallelujah. Buhat ang tanan. Wala ko kabalo. Praise God. Alright. Right then, sharing everyone. Kumusta mo diyan mga Igsoon? 60 viewers, this time 62. Shout out sa 220,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Shout out also to Jerlyn Cadorna, one of our subscriber. Thanks for typing at everyone, hashtag everyone or followers. Thank you so much. And to Sister Concepcion Castino Kubashi, usa sa ato ang avid viewers and followers. Permanent resident siya sa Japan. Okay, nglaag sa ni diri sa una. Amin pastor walay makapugong gawom sa Ginoo bisan pag ang yawa. Okay. So, again, igsoon wa ako mag-expect na maka-live ko karon tungod sa busy sa mga buluhaton diri sa balay. Actually, last night na magpaampo unta pero ning balibad na lang ko kay di man pud mabiyaan ako kung asawa kay last night nagsuka pa man ni siya, no? Lain ang tiyan ba. Pero karon grasya sa Ginoo wala na, okay na siya niya. Week pa ba dili pa gyud ingnon nga ibalik sa normal nga buluhaton niya. So ako sa ning hulip ning puli sa tinglungag ana hugas plato kuso-kuso ginagmay suguon ko niya labunon niya hatod sa akong anak among anak. Mao na nga wa ko mag-expect nga maka-live ta karon. Actually samtang nag-live ta karon nagpabugnaw sad ko didto og para lawog sa iro. Ana man ang kinabuhing Kristohanon mga igsoon, dapat adjustable ta, no? Dili lang ta more on ministry kay nay uban puro ra ministry pero ang pamilya nabiyaan, no? So mao na nga balanse lang ta kay ang pamilya sad nga gipiyal man ni Ginoo na tugasan ni di pwede nga mas atong gikalimtan bitaw, atong gikalimtan niya atong napalabi ang ubang butang niya nabiyaan na atong pamilya nga may atong first ministry. Dapat blessing ta sa atong panimalay. God bless you more, Brad. Sangay ra ba na ko, no? Lord James Talingting. So shout out na ko sabi ang ako ang mga pinangga dia sa Cebu City Jail, tanang mga inmates dia sa Cebu City Jail, akong gi-shout out. Shout out na ko sila Brad Aris diha, sila si Brad Ado, Brad Jao, how or unsa to siya, basta makita ra ta pohon brother ninyo sa next Monday na nadyo ko sure na. Si Brad Kinit, shout out. Tanan nga na diha. Shout out sa nako si Brad Range and mga jail officer, warden diha sa BGMP sa Cebu City Jail. Shout out ninyong tanan. Kuan sad again, pasensya last Monday kay na emergency diri. Wala ko kalawsog anha. Although nag-prepare na ko, pero wa man gitugot sa Ginoo kay pamilya lagi, no. Di man pud pwede nga kon balanse lang ta, no. And shout out na ko ang Lombia City Jail sa Cagayan, dagan sa kay Brad, no, mga nga priso. Ang ilahang mayor si Brad Ungas, no. Shout out Brad, di ka na ko malimtan Brad, salamat sa remembrance nga FS mong gihatag. And then Medina Municipal Jail o Misamis Occidental, if I'm not mistaken, o Oriental ba to, basta dito ko nakawalisad ko gitagan ko gigayon sa Ginoo, gipasulod sa mga presohan dito igsoon. Tanan og akong shout out ang atuang mga subscribers day. Anyway, subscribers ani nga page, shout out. Subscribers atong YouTube channel, shout out. Sa wa pa maka-subscribe atong YouTube channel, please subscribe, no. Ang link nasa caption ani nga live. And then sa mga nag-send og mga stars, comments, nag-comments, salamat kayo, no. Tanan no. 220,000 followers sa Mabungahong Kristohanon. Shout out daw. Okay, shout out Brother Ralph Lorin. Okay. Shout out. Salamat brother for watching. And shout out na ko tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, especially SEA, Skiptron in Arms, and then
among hepe diri nga suod sad nako si Police Lieutenant sakto ba ko? Yes, Chief Amba dire. And tanan-tanan mga amigo nung kapulisan dili lang mo nako mo i-mention kay basi na ako malatangan pero kabalo na mo. Namos kong prayer, no? Dool sa dughan ako mga kapulisan mga igsoon. Kabalo na mo kay yes, as one of the PNP life coach, suod sa dool jud sila sa dughan ako kay I was a former criminology student nya. Daghan sad kog mga classmate nga pulis nya. Naamang gud mi sa pamilya sad sa pulis, no? Kay ani ra man imong pamilya og di pulis, pastor. Ano no? Army usa. Police jud kasagaran. Yeah, nga no. So, nay maestra. So, salamat sa Ginoo, no? Again, shout out tanan nga mga PNP personnel sa whole Philippines and shout out akong campus Menya Cebu. Ug sa akong amigo da si Sir Paul Acosta akong kababata. Shout out also ang Tagbilaran City, ang Barracks tanan-tanan nga mga PNP personnel nga naa diha, no? Mabungahong adlaw yung tanan. And sa akong mga higala sa BFP, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, tanan-tanan, mayong pagtanaw sa akong mga brothers and sisters of Alpha Kaparulong Lib, kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na ngalan sa Ginoo. Ayaw jud kalimot sa atong hierarchy, God first ta. Amen? So, pray for my inahan. Okay, so na siya, sister? Di atong picturean, be? Nadi rin, kaning nasa buhol ni siya, sis? Gindulman na ba ito, no? Picture na ito na, okay? Concepcion Castino Cabase. Kubashi, okay? So, this time we have 63 viewers and ako mong encourage nga ito ning i-share igsoon. Again, ang atuang topic jud karon igsoon is about sa magtiayon couples. Yeah. Unsay hindrance nganong naay babag usahay ang atong pag-ampo nga dili jud mo sulbong strono sa Ginoo bitaw. So nababagan siya ba? So mao na atong itakol, atong isgutan karon. Pastor. Okay. Sige, i-pray na to na sis. Ako nang i-appel sa prayer. Pabungawang kapunon, Pastor James, watching from Dapitan City. Asa ni? Sige, jud ko dungugan ni ba? Dapitan City. From Sister Fredelisa Akbayan. Okay. So let's pray. So, kay after this, napakoy daghang buhaton. Nagdalikyat na jud ko. Kay gimingaw na jud ko nga magsigi og live, no? Mayong hapon, Pastor, from Surigao del Sur. From Sister Mercy Cascara. And to Liz Bill, permente ni. Good afternoon, Pastor. Shout out watching from Iligan din mo. Liz Bill, okay. Chronic kidney disease. Gamay ka sa Ginoo, no? Inong sa. Abi ni mo, Sister. Yes, chronic kidney disease. Okay. Ako na balik-balik no regarding ng mga sickness, mga diseases diya, balatian. Natay member sa church nga this time she is 84 years old and then that time nga giampuan siya. I was in elementary or daycare pa ko, bata pa kayo ko. Na ako sa mga 6 or 7 years old niya. Gingnan siya sa doktor nga kuan man siya stage 4 cancer. Gingnan siya sa doktor nga bisan pag mo inom ka o ako lang ning testimony kay para sa mga naisakit diha. Gingnan siya sa doktor nga bisan pa og mo inom ka og usa ka truck di karga nga tambal dili na jud ka maayo. Matong hilak siya uli siya nya giampuan siya nato mga igsoon. Giayo siya sa Ginoo. Until now buhi pa siya. She is 84 years old. Ning simba pa siya pag alas Sunday unya. Ang katong doktor nga ning ingon nga mga mamatay na siya, namatay dugay ra, namatay una pag namatay niya. Siya buhi kayo nang alagad sa Ginoo, dasig kayo. Sayo kay mo simba. No? So, sister, say nga na to, nimo, sister. Kalimot na. Concepcion Castino Kubashi, gamay ra kay sa Ginoo. The God who did or naghimo og mga dagkong milagro nila ni sa time nila ni Moses, nila ni Jacob, Abraham, the God of Peter, the God of Apostle Paul, still He's the same God whom we serve today. So siya lang gyapon maghimo gyapon siya milagro kay ingon man siya He's the same yesterday, today and forever. Just have faith ato nang isangat sa Ginoo. Inoo nagkabuton sa Ginoo tuman but still atong hangyon si Lord. Kay ingon man sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer you. Amen. So, this time we have 78 viewers. Again, ang atong topic for this afternoon is about couples, about sa magtiayon. Unya, pwede nyo i-mention inyong mga higala nga mga minyo na magtiayon. Ari sa comment section para makabantay sila. Labing maayo kung atong i-share ni Igsoon.
Amen. May hapon, Pastor, watching from Jensan. Oh, Jensan. We miss Jensan. Balik na po mi diha karong December. Pa-pray over ko, Pastor, para sa kong whole family. Okay. Okay. Ato nang i-appeal sa personal prayer, sisters. Who's that? Who's this? Isa to? May love you. Okay. Shout out, pastors. Sugo sa mayong pamatasan, mayong hapon amping pirmi. Nana po day ka, Brad. Usa ni sa avid followers na to. Salamat dan sa mga pulong. From Makmak. Balak pahamak. Rhyme kay brother. Nindot siya ba? Watching from Cyprus. Okay. Somewhere in Assam ning Cyprus. Murag UK ba ni? Yes. Europe day. Watching from Cyprus this time. A blessed day. Pod. Diha ikson. A blessed day pod. Sister Joy, Bilia Hermosa Bostillo. May hapon, Pastor, watching here from Hulumulok. Okay. May hapon sa Sister Jessica Laboga Lingat in Clonar. Di ba ka ni maoning dito, no? Nakawali ko sa inyong simbahan. Daghan mo kung nawalihan. Pastor, may hapon, paampo ko sa akong magulang nga naa sa ospital. Operahanan sa kidney. Sige, ato ning i-screenshot ka. Ato ning i-personal prayer. Okay? So, anyway, daghan na kay dagkuhan rin, no? Magkuhan sa tabi. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Let's pray. Let's open this in a prayer. Kay kabalo naman tayo igsoon nga. Kita-kita rin mag-expound ani sa atong kaugalingong kaalam. Dili na ito masabdan o mapalawman ang pulong sa Ginoo. Amen? Mayong hapon, Pastor, watching from Padada, Davao del Sur. Pamilyar ko ni Padada ba? Saturn Sanchez. Shout out, Pastor, watching from Ormoc City. Or Ormoc, Sister Eileen Dumanelo Boya Dilema. Okay, let's pray. Hallelujah. May hapon, Pastor, from Tagum City. Nag-struggle do siya. Unggob. Okay, struggle ka. Sige, birahan na ito nas pag-ampo, be. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for your goodness and mercy for us in every single day. Salamat sa laing higayon ng mong gitugot, Ginoo, nga mamalandong ni simbala ang pulong. But before that, before we move on, before we proceed, please search our hearts, Lord God. So siya mong kasing-kasing, mong nahuna, mong pagbati. Kung naman may sala, nga wala may makabantay sa buhat, sa pulong. Tanan, Ginoo, sa unahuna, sa iluwa mi, Ginoo. Limpyuhi among kasing-kasing, aron ang imong pulong mutuhop, Ginoo, kay kung ang among kasing-kasing karon na ay something wrong, na ay negative or na ay hugaw, dili siya limpyo. Posible nga dili makapenetrate ang imong pulong this afternoon. That is why, Lord, I pray nga imuming limpyuhan, Ginoo, hinlui mi, imuming takos, mamati sa imong pulong, unya tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, labos tanan anda mo sunod sa imong pulong. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. And Lord God, as always, ikaw ang mong ipataas. Wala mi nag-lift up og religion, og simbahan, og grupo, og pastor, og tao. Wala mi laing ipataas, imong ngalan lang, the name of Jesus Christ. So Lord God, ibayaw ka na mo, tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Samtang mamalandong sa imong pulong. And I pray, Lord God, imong panalanginan tanang viewers karon. Tanan nga makakita ani nga live, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo, imong ipabati, imong presensya, imong gakom, imong dihog, Ginoo, imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit, among mabati this afternoon, Lord God. Again, you alone will be glorified this time. Holy Spirit, we welcome you and let your will be done. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Kisa mo na Kanoy. Good PM, Pastor. Pa-shout out watching from Barangay Ilomabis, Kidapawan City. Lensky Gubat Buon. Okay. Salamat, brother. Igsoon. Napay nagpa-pray. Ako po dahil ipa-pray-request akong baby Anaya Klo, 1 year old, yung sigig suka. Maor man ini tabos kong asawa, suka, pero na okay na nun. Okay, ato pray. Parambudoy Anrada. Daghan dun sakit-sakit ron mga igsoon. Natin mga kaigsunan sa church, mga nganak, bitaw. Okay, let's start. Let's go. We have 82 viewers this time. I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section again and again. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. And of course, mga igsoon,
ang atong topic karon ako na pong ibalik no is about kuan siya about the couples at kaminyoon, relasyon sa magtiayon, banag asawa, mao ni atong topic karon. Mao na nga ako mong gidasig nga pwede ninyo ni i-share atong live karon or i-mention inyong mga higala nga mga magtiayon. Labi na ka na magsig-away, magsigbikil, no? I-mention igsoon. Kay nanay impact sa ilahang commitment sa Ginoo. So let's open our Bible in the book of 1 Peter ni. First Peter 3. Okay. 1 Pedro Kapitulo 3, versikulo 7. Mao niya itong teksto. Okay. Hapit na tanong ibinta. Okay. Praise God. Again, before we start, ang atong topic karon about family, about magtiayon, about the couples, the marriage life, igsoon. Okay? So, mao niya itong punto jud karon, no? So, atong basahon ang 1 Pedro Kapitulo 3, versikulo 7. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Kamu usab mga bana, look at me, mga bana og mga asawa nga nagtan-aw karon i-mention palihog yung bana be. Sige, ari diri. Or i-share, itag sila. Okay? Again, nagingon diri ang 1 Pedro Kapitulo 3, versikulo 7. Kamu usab mga bana, ako nino, mga bana, kamo kita mga bana ug unsa diha. Ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa. Okay? Ug atagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo. Makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Okay? Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Again, paminaw mo diha mga bana. Paminaw mo, ingon ang sinulat ni Pedro ha. 1 Pedro 3:7. Ingon si St. Peter. Dili ni St. Peter nga kuha na ng mga lungon. St. Peter ni, si Santos naman ni siya. Okay? Ingon si San Pedro sa 1 Pedro 3:7. Nag-ingon siya diri. Kamu sa mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa. Ugatagi sila sa angay nga pagtagad. Kay sila sama kaninyo, sama nato mga bana, makadawat man sa gasa sa Dios nga maong kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag dara sa inyong mga pag-ampo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog diri igsoon, klaro kay sigsoon. No? Klaro kay ni sigsoon, no? Ang atong nadungog diri gi-address ni una gipainom mga bana, paminaw di mga bana, no? Okay? Ingon dire si Pedro sa mga bana. Una, ilha ang kahuyang sa inyong asawa. Okay? Paminaw magdayon. Okay? Mga bana, paminaw. Ug katong mga asawa, i-mention ni inyong bana diha, i-mention or i-share ni. Tanawa? Ingon dire sa Pedro 1 Pedro 3:7. Ingon siya, mga bana. Okay? Ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa. So, at atong inumduman igsoon nga lahi gid ta kaysa atong asawa. Asawa gid huyang kaysa bana. Pero kung naining tan-aw da nga bagsik kayo da, mas bagsik pa sa inyong bana. Bagsikan ninyo no. Bitaw biblically mao gini siya igsoon sa Bible. Nagingon diri igsoon ingon si Pedro nga kamong mga bana ilha ang kahuyang sa inyong asawa. Of course, kinsa ra gud ang asawa. Oy no, kung balikan nato ang Genesis, di ba? Di sa man nagihulbot, di ba? Ang asawa, di ba gipakatog si kinsa man? Adan. No, gikuha ang usa ka gusok, di ba? Sakto ba ko? Sakto ko. No, sa ni Adan unya mao to gihimong babae gihuypan. Di ba? Huyang siya, no? Huyang igsuon, mao na mga igsuon nga gitagaan tag-asawa sa Ginoo. Aron atong higugmaon. No? Mao bitong gikuha siya mga igsoon diri duol-duol sa kasing-kasing, di ba? Ngano man kay aron atong higugmaon ng sing-kasing gugma na, no? Kay pwede man ibto ng atong asawa ang babae ari dapit tuhod, STL. Aris kamot, aris kumo, no? Pero nganong diri man gyud nga duol sa heart aron atong higugmaon ang atong asawa, no? Yes, naay bersikulo nga ang uban pod mga bana nga superior pod kay bitaw nga murag under kayo ang asawa ba murag gamay rin murag hulmigas na ilang asawa ba, no? Kay na may bersikulo nga wives, submit to your husband. Yes, that's true. Tinuod na nga ang mga asawa musubmitar sa ilang husband kay ang husband man mao'y ulo, di ba? Mao'y pinakadako gyud diha sa usa ka panimalay sa kaminyoon, sa couple, sa marriage igsoon.
ang husband gyud. Mao na niingon na balang kasulatan nga, wives or mga asawa, submit to your husband. Tinuod na, pero ingon po si Pedro, para nato mga bana. Ingon si Pedro, mga bana, ilaha ang kahuyang sa inyong asawa. Muniti man iyang atong asawa, huyang rana. Mabitang ako igso nami mga conflict before kay sa akong asawa, bago pa mi igso na minyo. Balo naman mo sa mong story, no? Wala mi miagya ng mga uyab-uyab, wala. Diretso minyo. Sadang amo nang gibati nga kami na sa usag-usag gitagpo sa Ginoo, pinagtagpo og tinadhana ba no? First meet na mo igsoon, likay-likay pa mi didto mi nakita sa Hong Kong sa diyang gi-invite ko. Siya usa naman siya sa leader sa GIL Hong Kong before. Kita mi likay pa ko hantod kami dai gitakda sa Ginoo. Pilmiro na mong uban na igsoon first year, no? Unang buwan, kaduang buwan, grabing gubot kayo kay mga isog. Siya ilongga, ako tausog pod. No? Mao na isog kay mga igsoon, daghan kay mga debate diri kay debater po ko during my college days. So, naay mga conflict igsoon niya ako kay gikan ba ako sa una tong kasalbahisan, sa una kademonyuhan kay former drug dependent besad ko nya murag inton ko putungon ko ba. Sa una ra ni Ya, ko naman may taod naman sa minang minyo among anak 8 anyos naman, no. So, mao na mga igsoon nga naay mga panghitabo igsoon nga masuko kay ko pero di jud ko mo dapat sa akong asawa igsoon. Nga naman, ingon ng balang kasulatan, ilha ang kahuyang babae na, no? Usay bitaw makadismaya ng makita og mga balita nga naay mga bana ng ulata. Pag sure mo, unsa may kusog anang babae inyo ng kulatao, no? Ang uban lang paruhon si Karan. Luoy kayo ning dangop sa pulis. Ako kaybaw man kuno, di ko kaybaw na mo ko sa police station kanunay. Kitaan ako na dito, basta na mo pablatter nga ng hubag ang naong. Ngano makainday? Mo ni kuan ko sa akong asawa, pastor. Luoy kayo no. Ingon ng balang kasulatan, mga bana ilha ang kahuyang. Nay word nga gigamit ni Pedro igsoon nga huyang. In other words, si Pedro kay bawo siya nga ang asawa dili makumparap, dili pwede i-compare sa bana. Ang asawa huyang. Mao na niingon din si Pedro igsoon nga ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa. Next, ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo, no? Ang atong asawa igsuon ato yung hatagan sa angay nga gusto nila nga pagtagad or something i-value na to ilang pagkaasawa, ilang pagkababae nga huyang sila. In other words, kung unsa ang gusto nila suportahan na to mga igsuon, no? Atong lipayon higugmao na tong asawa. Day nagpa-advise na ko igsuon usa ka babae nga asawa, ingon siya, pastor, tabangi ko be. Mura magnausab na niya akong bana, pastor. Ngano man day sister, ngano man day ma'am, sayo sa buntag, pastor. Labi na ka ng tingtugnaw, nigtanaw na ko sa hidana, nawa na akong bana. Tuwan na, iyang gigakos-gakos na, gihapyod-hapyod ang ulo sa iyang binuhing manok, nga pangsabong. Pastor, gusto lang ko mangutana, inga na ba ang gugma? Di ba kabantay mo? Unsay sa balang kasulatan. So ako nabantayan, igsoon, nga naglong ang katong nga babae nga nagpa-advise na ko og love or care. Extra care igsoon sa iyang bana. Ingon na balang kasulatan nga, sige ingon ni Pedro, hatagi sila sa angay nga pagtagdon, ibalyo na to ang ilang pagkaasawa. Amen, no? So, unsa may gusto nila, no? Unsa may kana bitawng makapalipay sa atong asawa, suportahan na to, panggaon, higugmaon, ampingan, at imanon. Higugmaon, igsoon, dili na to kay ingon nga gipakaslan na to kay maon na mura bitaw og wala na to tagai og kana bitawng pagtagad isip asawa lang siya kay nasa usa ka balay pero ang gugma nga yang pangita or pagtagad wala nimo nahatag igsuon mao nang usay ang hinungdan igsuon ang asawa nangitag lain narabay daghan na nagpa-advise na ko ngano mang asawa ngano man pug sister nga kuan man pug ka kanang nangita man pug kaglain nga kuan ana ba? Di ba? Ngita magkaglain nga kagwapo na imong bana nya nagitrabaho daw og sweldo ano man. Ingani man guni pastor. Kanang imong bana pastor busy pirmi nasa bay. Maura ana hatag kwarta niya. Wala jud kuwang kay ko gugma pastor kay di kay ko tagdon niya. Wala gyud nya na mamimid pastor mao na siya. Walay time na mo pastor kabantay mo mao na giingon rin sa pulong sa Ginoo ni Pedro nga tagaan na to pagtagad no. Pagtagad nga gusto sa asawa sa atong asawa ihatag na to. No? Mao na hinungdan pastor nga kanang naman ko'y amigo. Dugay na akong igalaw niya. Mas maayo pa man siya mutagad na ko muamping. So natintal ko, nadako dito, na-fall ko pastor. Mao na nga na
nakakumit jud ko wa jud nako tuyo pastor na nakakumit ko og adultery, no? Nakapangabit na inon ko pastor kay mao lagi na kay dito man ako sa nakita sa kong amigo nga lalaki ang gugma nga akong gipangita, kabantay mo. Oh, di ba? So, mao na mga igsoon nga nabuhat daw to niya. Mao na mga bana paminaw mo listen carefully. Ingon dire oh. Ingon si Pedro sa 1 Pedro 3:7. Hatagi sila, no? Mga bana, hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo ang atong asawa. Hatagan tong pagtagad, ibalyo na tong maayo isip atong asawa gasa gihatag sa Dios. Kay ngano man, pareha naman daw ta nila, no? Babae lang siya pero pareha daw nato. Makadawat man sa gasa sa Dios nga maong kinabuhi, no? Dapat ato agid silang itrato isip asawa na to nga atong hinigugma special kay paminaw mo, no? Usar ba ta kalawas, no? Asawa og bana mga igsoon sa dihang nanumpa na des altars kaminyoon ang duha na imong usa na. Amen. Giblisingan na sa Ginoo na nga atong higugmaon ang atong asawa mga igsoon kay tanawa naarbay sumpay ani. Ang punto ginakumaon ni tanawa. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Mao ni ang akong tuyo gid. Kining word nga buhata kini aron walay makababag sa inyong pag-ampo kay posible igsoon nga ang pag-ampo ninyo as couples posible nga mababagan. Ngano man, wa man mo naghiusa kamong duha. Kana bitong ang inyuhang duty or function as husband and wife wala bitaw ninyo na himo unya. Ikaw ba na wala sa nimo na pakitai og paghigugma nga alang jud kaniya ang imong asawa, no? Kabantay mo na murag naay conflict sa inyong kaminyoon. Naay gitawag og dili pa naghiusa or naay bikil ang inyong relasyon sa kaminyoon. Unsa gingon dire? Posible nga ang inyong pag-ampo mababagan. So daghang pamilya karon nga wala kabantay. Nga dugay na sila sigig hangyo, sigig simba, way sipyat. Dugay na sila sige og tambong og prayer meeting, Bible study, service, discipleship. Dugay na sila nga kanunay aktibo sa mga buluhaton sa Ginoo pat. Pero kuan man kanang ang ilang pag-ampo until now wala man gihapon gitubag sa Ginoo. Until now ang ilang prayer lang gihapon, no. Mura magbungol ang Ginoo nga wa man koy absent simba. Kay ngano man nakita sa Ginoo nga naay conflict sa inyong relasyon isip magtiayon. Nakita sa Ginoo nga naay something nga kulang nga gipangita sa imong asawa. Nga wa nimo mahatag isip bana ka. Mao na niingon diri si Pedro, mga bana ilha ang kahuyang sa imong asawa. Ayaw ka minusi. Ayaw ibutang imong asawa nga ubos kayo abi kay asawa babae siya, no? Abi kay ikaw graduhan niya imuhang asawa high school graduate ra, abi kay abogado professional kay imong asawa nakita na nimong midra na. Ayaw itrato nga na igsoon di malipay ang Ginoo. Kundili ipakita nga special siya kay usar mo kalawas, ipakita nga nahigugma kaniyang maayo, ipakita nga palangga nimo siya og imong gitagad, imong gibalyo ang iyang pagkaasawa, tanan niyang pagtagad nga iyang gusto imong gihatag, tanan niyang gikinahanglan imong gihatag, ang iyang kalipay imong kalipay, ang iyang kalipay imong gisuportahan, ang di niya gusto di po nimo gusto, ang iyang gusto po nimo. Ingana bitaw suportahi ang kalipay kung asa malipay imong asawa ihatag igsuon. Kay kung naay conflict igsuon ang inyong relasyon, kung naay bikil ang sulod ninyo igsuon, katawa mo sa gawas kay usahay ra ba? Kaning mga magtiayon sa Facebook murag si Rose ug si Jack, kay numdo mo katong salida nga Titanic, di ba? Nay mga magtiayon karon nga sa Facebook, grabe makapost oy malipayon. How sweet, grabe gini sila nga couple, sweet kayo. Pero ang tinuod din nila nga relasyon or tinuod nilang pagkatao sa sulod sa balay nga walay makita, sige sining hagay, sige away, sige lalis, sige bikil, di magsinabtanay, mga tagaas o garbo, no? Magsininggitay kanunay pero sa Facebook igsoon grabe sweet kay tanan, no? Grabe grabe murag si Rose ug si Jack magagbay-agbay pa, magkiskis pa pero sa totoong buhay pala igsoon sige bikil. Abi nyo igsoon kana nga ingana nga kanang gipakita nato sa Ginoo igsoon nga dili jud wala jud panaghiusa. What I mean is dili malinawon ang inyong relasyon posible nga makababag na sa tubag sa inyong pag-ampo. Tanawa? Mao bitaw ni ingon diri si Pedro, kung balik ko na. Ingon si Pedro 3:7. Kamo sa mga bana ilhang kahuyang sa inyong asawa. Hatagi siya sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo kayo kumulukso ta. Buhata kini aron walay makababag sa inyong pag-ampo. No?
Kung ikaw bana or kita mga bana, wa tay klaro ato lang ni kaminusta na tong asawa igsoon. No, insultuhon na no kay babay, singag-singhaga na to, no. Masangit ta diri, no. Posible nga atong pag-ampo dili matubag sa Ginoo. Amen. Posible nga ang atong pag-ampo mababagan. No, bisan pag unsaw na tong ludlod, magpuasa pa ta og 40 ka adlaw. Kung makita sa Ginoo mga igsoon nga naay conflict sa atong sa ato ang relasyon sa atong bana o atong asawa igsoon, walay pa naghiusa. Ang punto ani ni Pedro igsoon, kung wala tay pa naghiusa, nga dili mo wala ka mong duha ba kanang dili mo malipayon sa inyong relasyon, something mura mo malipayon tanaw sa gawas, pero something nga naa joy hawang inyong kasing-kasing kay naay gipangita ang asawa nga wa nahatag sa bana, or naay kasakit nga gitagu-taguan ang asawa sa bana kay kada istorya singhag, no. Igsoon, ayaw na lang mo pag-ampo kung ingana mo. Kay kung inyong pag-ampo, ingana mo inyong pag-ampo, di gyapon natubagon sa Ginoo. Kay sa ingon diri, mao kinahanglan nga ang bana kanang mag-uy-uy bitaw nga ang bana kinahanglan nga atong ilhon nga huyang nga atong asawa. Amen. Atong ilhon nga atong asawa ubos gid siya nato. No, dili mo pasabot kay abi kay ningon ang balang kasulatan nga wives submit to your husband. Superior lang ta kanunay, no. Atong i-consider ang ilang kalipay, atong i-consider ang ilang right, no. Atong silang higugmaon ug atong ipakita ihatag nga na kanila ang paghigugma nga gusto nila. Amen. Kung ato nang buhaton igsoon, smooth kay nga atong pag-ampo musulbong sa trono sa Ginoo. Unya inigtubag sa Ginoo way makababag. Apan kung imong insultuhon, kaminusan, singag-singhagan, na murag batang gamay, murag na di asawa ang imong asawa, then posible nga atong pag-ampo mababagan. Ang gusto ipaabot sa pulong sa Ginoo karon igsoon nga ang magtiayon, both of them, naa sila harmony bitaw, harmonious o harmonya ang ilang relasyon. Nindot ba nagkahiusa sila sa sulod, no? Naghiusa sila nga nangalagad sa Ginoo nya sa balay na naipagsinabtanay, gugmang nagpatigbabaw, yang bana yang ipakita ang iyang pagtahod sa iyang asawa, no? Ang gugma nga gipangita sa asawa iyang ihatag, no? Kung ingana nga atong ipakita sa Ginoo, sigurado nga atong pag-ampo igsoon tubagon sa Ginoo. Sigurado nga atong pag-ampo sama sa humot nga halad ning sulbong sa trono sa Ginoo, malipay siya mutubag niini. Apan kung ang atong asawa ato lang sigit-singgitan, ato lang hananaag kumo, no? Ato lang insultuhon, bugal-bugalan ka nang wala na to gihatag ang pagigugma nga gusto nila. Wala kayo na to sila mabalyo isip asawa. Mas giuna na to, gi-priority ang ubang butang. Mas gi-priority na to ang atong mga barkada, ang trabaho, ang negosyo, ang barkada, mga bisyo, gi-priority yung mga asawa, ang biyan-biyaan. Pasensya na igsoon, pulong sa Ginoo nag-ingon, mababagan ang inyong pag-ampo. Gusto si Lord igsoon nga ang asawa ug bana na ay panaghiusa. Naghiusa nga nangalagad sa Ginoo. Kanang ilang sulod ba, walay conflict na manggali bikil, di man nakalikayan kay naay misunderstanding, of course, because there's no such thing as a perfect marriage, no? Pero naadyoy gugma nga magpatigbabaw, mao nang magkasinabtanay, magkauliay dayon sa buot. Kung ingana mga igsoon ang atong relasyon, kung ingana ta nga magtiayon, kung ingana ta mga bana mo trato sa atong asawa, then ang atong prayer humot kayo sa tubangan sa Ginoo. Walay makababag sa tubag sa pag-ampo. Sa tubag mga igsoon, kung naay mga magtiayon nga grabe sigig bikil, unya wala mahatag ang gugma nga gusto sa asawa gikan sa bana, ang inyong pag-ampo dili na tubagon sa Ginoo. Mao nay magsilbing babag igsoon. Sayang yung pag-ampo, yung paghilak, pagluhod, unsa man diha, magpuasa pa mo pila ka adlaw. Apan kung naay conflict sa inyong relasyon, ang asawa nay pagdumot sa iyang bana, nga naman nagdumot siya kay naglagot sa iyang bana, kay ang bana pud way klaro, wala niya gipakita, wala niya gibalyo og maayo yang asawa, gikaminusan, basta nga na igsoon. Sayang inyong prayer dili tubagon sa Ginoo. Sige lang mo kampo, Lord, nga man mong kami niyon, di ba, kasado man, di ba, giblisingan mami ni pastor, ayaw mo pamasangil ni pastor, no, kay kamura ginaigso, no, mo na igsoon, gidasig te karon sa pulong sa Ginoo, kitang mga bana, sa bana ni, no, kita mga bana, kung gusto ta nga to ang, prayer, atong hangyo sa Ginoo, tubagon dyan ni Lord, walay makababag, then, we should give, kung unsay gusto sa asawa nga gugma, we should treat our partner, no, our kapikas sa kinabuhi ingon nga special. Din atong ilhon ang ilang kahuyang nga dili sila pareha nato.
huyang taw na sila. Mabitan ang uloy kay ng ubang mga asawa magpa-advise nung nagkurug ko kay akong bana pastor hubog ning uli. Sure mo no. Mo na mga igsoon nga kung gusto ta nga ang ato ang pag-ampo isip mga magtiayon tubagon sa Ginoo. Unas tanan kinahanglan nga way conflict ang asawa ug ang bana. Kinahanglan nga at least bitaw na harmony ba sa ilang relationship niya. Labos tanan ang bana kita mga bana ilho na to nga atong asawa huyang jud na kumpara na to. Dili na to singhag-singhagan, singka-singkahan, no? Or kung namay tayo makalitan ta nga nasinghagan na to kay stress kay tas trabaho mga tagpasaylo, paulian na to ana no. Kay kung dili na to ihatag ang maayo nga treatment sa atong asawa, sayang atong pag-ampo, walay pabor, walay katubagan igsoon. Kung gusto ta magpuyo nga bulahan, kung gusto ta magpuyo, kung gusto ta nga atong kaminyoon atong pamilya na ay gitawag og pabor gikan sa Ginoo, na ay blessing, na ay grasya, na ay breakthrough, tubagon sa Ginoo nga atong nga pag-ampo may tungod sa atong pamilya, sa atong maayong ugma nga gipangandoy. Then unas tanan dapat ang atong relasyon sa atong asawa, ang relasyon sa asawa ug bana maayo gid, way bikil, way conflict no, ang gugma magpatigbabaw kanunay. Amen. Kay ingana nga pamaagi igsoon ang atong pag-ampo humot kayo para sa tubangan. Humot kay sa Ginoo para sa Ginoo no, nya malipay siya mo tubag sa atong pag-ampo kay wa may barrier, way babag nganuman ang asawa o ang bana naaman joy gitawag og ilahang kana bitong nindot man ang ilang relasyon mo walay bikil, naay bikil pero magpatigbabaw jud ang gugma nya. Ang ilang part ba ilang duty as husband and wife ilaha manggi himo no. Ang bana yang giila ang kahuyang siyang asawa. Nya of course at the same time ang asawa pod ning submitar sa siyang bana. Mao mo guni hinungdan igsoon nga usay ang mga asawa di mo submit sa ilang bana kay ang mga bana pod sobra na ka superior, labi na ang mga bana mga professional. Ang bana mao inay income, ang asawa housewife ra nara sa balay. Usay singkasingkahan lang ang asawa, usay yanuhon ng asawa, di ba? Mo na usay nga ang asawa di mo submitar sa bana. Kay nga naman in the first place, ang bana nakaingon. Yes, ang atong asawa, paminaw mga bana diha. Mo submit na nato pero kita pod higugmaon nato atong asawa di nato pasakitan atong naon atong i-consider ilang kahuyang oy balanse ba di bud pasabot abi kay pasabmito nato atong asawa magari-hari na inunta no ato sang paminawon ilang suggestion isip as kapikas nato kay usar ta kalawas. Amen. That way kung atong paminawon mag-uy-uy ta ba no maminaw ta sa tag-usa unya atong ilhon nga asawa gid sila nato nga lahi sila huyang sila kumpara nato. That way, malipay si Lord. Kung ato nang buhaton, igsoon sa atong kaminyoon, then, ang atong pag-ampo, mosulbong yun sa trono sa Ginoo, sama sa humot nga halad. Walay makababag, kundili, tubagon yun kini sa Ginoo. Naay resulta ang atong pag-ampo. Nga naman, tungod kay ato manggihatag ang paghigugma nga gusto sa atong asawa. Amen? Mao na mga igsoon nga, mao ni atong timan-an. So, to all the couples or mga magtiayon who are watching this time, o ni timani mga laki, mga bana, ilha, timani nga imong asawa huyang na, ayaw ipanag-ing nimo, no? So, labi na mga asawa na to, housewife ra jud sila niya, ang naka-income ang bana, no? Ayaw itugot nga imong minusan na, no, sayo na. Kundili, panggaa at iman na ipakita ang imuhang paghigugma nga, ang paghigugma nga angay deserve sa imong asawa. Amen? Kaya nga naman, kung makita na siya sa Ginoo mga igsoon, walay makababag sa itong pag-ampo. Kung dili, every time nga muhangyo ta, mga itagtabang sa Ginoo, tubagon sa Ginoo. Kaya naman, in the first place, nindot man ang relasyon na to, isip magtiayon. Nindot ato ang relasyon sa itong asawa. No? Nakita sa Ginoo, nindot tayo. Kani may mga magtiayon nga Kristohanon, blessing ang ilahang kaminyoon sa uban. Amen? So, mao na igsoon. Kaya nga naman, kung dili nato ma-perform ang atong duty as husband sa atong asawa din, ang atong pag-ampo sayang, mababagan. Magpabilin ang atong pag-ampo, nga pag-ampo na gihapon hangtod karon. Apan kung atong ipalabi ang gugma, na ipinagsaluay, na ipagsinabtanay, unya atong ihatag ang gugma nga angay nga paras tong asawa, mao na ikalipay sa Ginoo. Ug tungod kay nalipay si Lord, ato mga pag-ampo ihasang tubagon. Walay rason nga mo walay rason or walay makababag ba, no?
walay hindrance or barrier sa atong prayer, kundili tubagon sa Ginoo ang atong pag-ampo. Kay nakita sa Ginoo nga maayo kayo na ipanaghiusa banindot ang relasyon nato sa atong asawa. Nagkahiusa talabi na naghiusa ang asawa ug bana nga nangalagad sa atong buhi nga Dios. Amen, no? Kung mauna itong ipakita, walay bikil, walay bikil sa itong pag-ampo, walay makababag, kung dili ang atong pag-ampo, musutoy, padulong sa trono sa Ginoo, nga humot kayo, sama sa humot nga insenso. Kung malipay si Lord, of course, ihatag niya ang balos, ang tubag, kay nga naman, angayan man ta, deserving man ta, tungod kay ato manggi perform atong duty as husband sa atong asawa. Amin ba rin mga bana? Okay, magampo ta. Labing gamahanan nga Diyos, salamat sa imong pulong, nining kapunon, imong ipinumduman sa unsay duty sa bana ngadto sa asawa. Aron ang pag-ampo namo dili mababagan. So, usa ni ka-importante sad nga topic, importante nga mensahe nga imong gipaabot namo, Lord God. Kaya ang uban dili aware nga mao day hinungdan nga ang ilang pag-ampo. Pag-ampo lang gyapon, wala lang gyapon tubagan nimo, Lord, kay na may conflict ang relasyon sa kaminyoon sa asawa ug bana. But Lord, thank you so much for this message, words of wisdom nga imong padayag kanamo nining kapunon nga importante gyud ang panaghiusa, ang unity sa bana ug asawa, ug importante sa bana nga ilhon ang kahuyang sa asawa nila. Unya, importante sa bana nga ipakita ang gugma, ihatag ang gugma nga deserve nga gipangita sa asawa. So Lord God, thank you. I pray nga kaning mensahe motuhop kini sa kasing-kasing sa tanang mga banas, tanang mga husband nga naminaw karon bisan pa naman sa mag-replay unya. Salamat Lord sa imong mensahe, and the Holy Spirit, thank you so much. Salamat sa imong pakiguban kanamo ug sa imong dihog, sa imong gahom. Thank you for your presence, Lord God. And this time Lord, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page, 220,000 plus followers in this page. Lord God, padayon kapag pamuhat silang kinabuhi, padayon kapag kupot silang kinabuhi. Lord God, unsa man ilang mga problema gidala karon Ginoo. Unsa man ang ilang giatubang karon Ginoo nga mga gubat, mga battles, mga struggle. Lord God, tabangi sila. Lord God, imong palihukon, imong milagrosong kamot Ginoo sa ilang sitwasyon karon. Bisan pa man ang naay mga balatian, salamat sa kaayuhan Ginoo. Either sa balatian man kini sa physical or sa emotional Ginoo. Ayuha Ginoo, ipakita o ipasinati kanamo Ginoo or kanila Ginoo nga naay mga balatian sa physical and emotional nga still you can do miracles, still you are Jehovah Rapha, the Lord our great healer, in Jesus mighty name. So Lord, salamat Ginoo, among gideclare ang kaayuhan sa tanan Ginoo. Unsa man ilang mga problema karon, unsa man ang milagro nga ilang gusto karon may tabo, Father God, I pray nga imuhang ipakita, ipasundayag, imong palihukon ang imong milagrosong kamot Ginoo sa ilang sitwasyon karon, in Jesus mighty name. Lord God, I declare right now, I declare deliverance tanang mga gapos sa kaaway. I declare healing sa tanang naibalatian. I declare financial breakthrough sa tanang nga mga na problema financially, and I declare open doors or opportunities sa mga trabaho Ginoo, sa mga nangitag trabaho. Sa mga nainigusyo, akong gideclare Ginong kauswagan, himua lang silang matinud-anon kanimo in Jesus' name. And I also declare, Lord God, salvation for their whole family sa tanan nga nag-ampo, nangandoy, nagtinguha sa kaluwasan silang tibok pamilya. Tanan-tanan Ginoo, I declare miracle in their situation, milagro nga sigun sa ilahang gipangandoy silang kasing-kasing. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kining giangkonda ng kadaugan. We claim it by faith in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Praise God. That's all for this afternoon. Salamat sa Ginoo. Oh, nanapo kay buhaton after this. Okay? So, again, salamat sa inyong pakiguban ako sa kanginan mga igso, no? Kuansad, again, anyway, akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios nya. So wala pa naka-subscribe sa YouTube channel, please subscribe kay ako ning i-download ra niya, ako ning i-upload dito sa tong YouTube channel. And then ako nagampo nga kamong tanan diha mga igsoon kanunay nas kahimtang nga maayo, no, itagbon sa Ginoo yung panginahanglan niya. Tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo, dili matapos ning adlaw, as always nga dili mo i-bless ni Lord. Amen. Thank you so much sa mga subscribers ani nga page.
And sa mga subscribers atong YouTube channel, ang link nasa caption aning live. Thank you kaayo. And to all of the followers who are watching this time, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless pod sila. Labi na and also of course ako mong gi-encourage nga i-share atong live karon kay nadungog ninyo. It's about couples, no? About sa magtiayon nga. Unsa hinungdan nganong sometimes mababagan atong prayer, no? So, again, tanan-tanan, salamat sa Ginoo niya. Salamat sa inyong pakiguban kanako Igsoon. So, see you next time. Makalugar ko, mga bakante ko. Kay maningkamot, manjupog ko nga mabakante. Ano? So, that's all for this afternoon. Amping, abanti, ta kanunay para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory. God bless everyone. See you next time.